Sa mga tema nga gihatag nga guide namo sa atong talahorong Arsobispo, Archbishop Abet Uy, gusto niyang ipa-emphasize karong adlawa nining ikaunom nga Misa de Gallo ang usa sa mga gikinahanglan aron mahimo gyud tang Archdiocese of Cebu 2034, journeying as church fully alive. Ang tema nga isip simbahan, mahimo lang tang fully alive basta mahimo gyud tang misyonero, missionary church. Lingyay mong tupad, ingna diin ka nagsangyaw gahapon. Pangutan ba? Na diin man ka nagsangyaw. Oh, basig didto ra kas imnanan. Didto ra kas computeran. Nagmarites ra ka gahapon. Kinahanglan magsangyaw ta. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, matod pa ni San Pablo, gitawag ko isip ulipon sa Ginoo aron pagsangyaw sa maayong balita. Ug unsa man ang maayong balita? Nga si Kristo nataw, namatay, nabanhaw ug misakas langit. Nataw, namatay, ibutang lang sa nato, nagsangyaw, nagantos, namatay, nabanhaw, nya misakas langit. Kana ra gyuy atong isangyaw. Ug ang tanang pamaagi atong himuon aron nga masangyaw kanang maayong balita sa kabanhawan ug kaluwasan. Ug kinsa may atong pinaka number one, pinakamodelo sa maong buhat sa pagsangyaw ni Hesus Kristo? Way lain, si Mama Mary ug si San Jose. Ug unsa may kinabuhi ni San Jose ug ni Maria? Nagsige ra gyud silag sugot unsay sugo sa Ginoo. Nahimo silang sulugoon. Kay kani manggong kaluwasan, mga igsoon, nga ihatag sa Ginoo nato. Aw bisan og unsang klasehas kaluwasan, kinahanglan gyud kang musugot. Pareha bitaw atong ubang pipila ka mga istorya atong panahon sa baha nga si Tino. Duna may mga istorya. Kadto kunong gihaya diri sa Luyo sa atong simbahan, usa man to ka pamilya, amahan, duha ka anak nga lalaki nga dagko na, unya asawa nga mabdos. Sa istorya sa nag-facilitate diri sa paghaya, giduol gito sila sa ilang balay didto sa Mulaw ba to, Kabadyangan. Giduol gito sila nga biyain na na inyong balay diha kay pabakwiton lagi ta kay duol ta sa sapa. Ay, so di lang yung bakwit na. So wag sila mo bakwit. Nya sa dihang nisod na ang tubig, wa man dayon to madiretso ang ilang balay og ka wash out. Ning agi man usa nga nisod ang tubig silang balay, tagatuhod na kunong tubig, giadto na sad nila, ari na lagi mo diri. Layas na. Di man gyud kuno. Nagtaod pa kunog life jacket. Amo tinuod ba to? Unya, pag-abot nag tagahawak ang tubig, gidali-dali pa gyud adto. Unya ang kadto ganing duha kuno ka anak, gingon, "Dong, ug di na mulakaw inyong ginikanan, kamo na lay kuan bi, kay mga batan-on pa mo." Ah, di mo sa nimo biya nilang papag mama. Ah, di ang katong ning adto ning lakaw lang pud sila kay na naman tubig, kusog naman. Ang sunod nilang nakitaan, murag ni tungtong man tingito silang atop sila. Ang sunod, wagtan ng balay og sila. Nga naman, di man sugot, musupak man, mao nang giyawyawan sa Ginoo si Akas diri sa atong unang pagbasa. Kay giingnan sa Ginoo ang hari nga si Akas kay na problema man to siya kay daghan kay silang mga kaaway nya murag pildihonon sila. Ingon ang Ginoo pinaagi ni propeta Isaías, "Pangayo og milagros Ginoo bisag adto pa nas kinatumyas langit o kinaladman sa Seol." Na niingon man sa Ginoo siya, "Ah, di ko mangayo." Ambot ba sa kato siya magmahay-mahay. Sige tag pangayo ni di lang gyapon tatagaan, mangayo niya pon. Ha? Hala na, patay, patay. Naam na inana. Di ba? Ah, nimbam gyud ng uban. We, lingi ako no imong tupad. Gilingi ah. Lingi ah. Lingi ba? Makiilhan ako diri, musugot ba mo? Tanawa, wa gyud mo musugot. Pagpalingi pa lang daan, supak na. Ah, masinupakon yun. Samot na gyud pabuhaton. Oh, lingi be, lingi, lingi. Ingna, makadawat ra ka ng imong naong. Iya no, be. Ina makadawat ra ka. Nyag moingon gani siya, "Galisod bitaw kog dawat ani akong naong." Ingna dayon, pangayog milagros Ginoo. Pangayo sa Ginoo. "Lord, usba ang akong naong." Ana. Musugot bang Ginoo ana o dili? Ah, unsa ko dili? Musugot oy. Musugot gyud. No. Ingon mong Ginoo, "Pangayo og kamo pagahatagan." Nya kay nothing is impossible with God man. Wala may dili mabuhat ang Ginoo. Iya ra gyud ang usbon imong naong. Pero unsa atong gibuhat? Moadto mas parlor, adto man ipausab. Mo na ron nangausab ng color sa imong buhok, imong kilay nangausab na hastang color sa imong naong, dako pa kay kagasto. Unya unsa may resulta? Na-relax ka, nagmalinawon ka. Wa oy, purti na nun nimong ratula. Ah, tanawa, di ba? Dugay na kay kamubiya sa samin. Daghan na kay kag monitoro na angay bang imong kilay, ang ending diri pareha pa sa diri spikas ana. Hala, monitor anang imong buhok kana mga punuan sa buhok nangausab na sad. Daghan kay kag monitoron. Kay nga naman kining atong naong dili man ni magdepende sa color og sa porma aron monindot, magdepende man ni og unsay sud sa kasing-kasing, di ba? Ang kasing-kasing be, kinsa dinhing mga asawaha nga kada gyud adlaw moparay gyud sa bana? Taas ang kamot. Ah, nay uban galingo-lingo na. Para luod luod kay naong panuan ng yawa na. Oh, tanawa. Ako, nakat-on ra ba ko kana ko ng inyong parayg-parayg, nalingaw ko kay naa man ko'y daghang mga couples nga ako sa mga suod-suod kana mag-istorya ba, inom-inom mi ginagmay. Naa mga inyo dayong mga kana bang inyong mga sinultihan nga di mi kasabot kami nguwa ana. Ambot ang mga madre kasabot ba ana. Na kuno'y usahay nga moingon ko nung asawa alas 2 kaadlawon, "Dong, biko." Nya moingon sa kuno ang bana nga, "Uy, kinsa ko galukton lutog biko karon nga alas 2 pa maros kaadlawon?" O pa mga misa di galyo gani. Ah, biko. Naa din ay meaning di ay kuno. Ibaw mo kung say meaning ana? Usbiko. Basta, apot ang mga madre, kibaw bag unsay iusab, no? Ako kibaw. Ako, galisod ko ana, unsay iusab. Nga napakununay panultihon ninyo, amo tinuod ba niha? Kay kamo raman anay naa ng kinabuhia. Kanang mga parahig-parahig ba? Oh, napakununay mo ingon-ingon ko nung asawa, "Dong, sako." Isay unsaon na nimo nga sakto mo na sako atong bugas, napa man nay sako diyang bugas? Unsa may isod nimo sako? Ah, makisi-kisi ko no, ah, sako. Ana. Sus, naam din ay meaning di ang sako di ay. Unsa man na di ay? Alsaha ko. Ah, ang naong sa mga panuway dagko. Be, kinsa man kuno ninyo anay gasige pa kunog kuan-kuan be, parayg-parayg, itaas ang kamot. Sus, mahitabo ra gyud kuno na first few weeks nga nagtipon mo, inig after one year, sus, luura na gyud naong. Ang mga asawa magtan-aw sa banay, lami yung hiluan ni buang dako. Ang bana sad magtan-aw sa asawa, luod naong ni panuway dako. Pero nganong naingon ana man na? Tungod sa inyong kasing-kasing nga nangausab, wa na ninyo sudli Ginoo. Ang gugma nas mga butang sa kalibutan. Ang gugma nas kwarta, ang gugma nas mga bahandi, ang gugmas garbo, ang gugma na nimo sa imong kaugalingon, mao na may nasod. Mubati din ang imong naong. Mao na og gusto nimong usbon imong naong, usba imong kasing-kasing. Ingna ang Ginoo, "Lord, usba ang akong kasing-kasing." Kani karong mga nangawat sa atong flood control, matod pa nila kanang mga kurakot kaayo. Makakita tas ilang naong, unsa may ilang naong? Ganahan pa ka magtanaw? Bati kay naong. Sakto gitong giingon General Torre, ang timaan nga kurakot ng tawhana, batig naong. Lingyay mong tupad. Ingna, "Tanaw nimo sa akong naong, kurakot." Sige, ingna. "Unsa may tanaw niyo sa akong naong, kurakot?" Moingon sa mo ron, "Dugay na." Batig naong. Nga naman, kung maigo kas iyang kabuang, di na jud ka ganahan mo tan-aw ng iyang naong. Kana mga taong hingwarta kayo, kana mga taong bakakon kayo, kanang mga taong mangingilad kayo nga panahos eleksyon, halaliging lamano, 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 siging suroy ana mga suok-suok, nya inig kadaog, di na gani mutaak sa atong lugar, di na gani maminaw og mutan-aw sa atong kahimtang. Bati kay nagnaong. Bisag ila pa nang ibutang ilang mga poster-poster diha, a project of, a project of, magtan-aw ka, naong ay. Di ba? Pero nay naong, way hilamos, way ligo, bati kay naong, pianga kay ilong, ubanon pa kay buhok, pero siging hatag nimo, siging tabang nimo, buot lang magpakamatay para nimo, igkakita nimo anang tawhana, mura jud kag nakakita og manluluwas, mura kag nakakitag Mesiyas. Di ba? Pero naay nindot kay naong, pinintalan kayog, nindot kay bag, pero duolon ka kay maningil sa utang, lamia idagan. Ug naagi higayon, dagan gyud kay. Kita kas na, yan nasa buang dako, buang imong itawag. Ana na. May kamong mga asawa ron, nga wa na kayo mo'y maayong relasyon sa inyong bana. Ingna ang Ginoo. Karon yung orasa. "Lord, usba akong naong." Nya mingon ang Ginoo, "Ilisi ang sod sa imong kasing-kasing." "Unsa may iilis, Lord?" "Ilisi og gugma. Iguli ron nimo sa inyo, ingna din imong bana, 'Dong, I love you very much.'" Nya hubog ra ba kay ito gabi eh. Wa pa to ron mauli eh. Nya inig pukaw nimo dito, "Dong, I love you very much." "Yawa ka. Sa mo paglupad mo dito, mayawa." Balik ka sa imong altar. "Lord, wa may effect." Ingon Ginoo, "Papahuwaya usa." Nya inigbangon ana unya, usbi biko. Inigbangon mga udto na bangon, nya imo na lutuan ana, iguman na yun, ingon din ka nga, "Dong, kaon na, I love you very much." Wa naman na mahubog. Kusog hilas ng tingog, uwi-uwi di oy. Kaon na, kaon to siya. "Lord, murag ya pog way effect." Ingong Ginoo, "Tanawa, di ba ni kaon na sa imong giluto?" Usbi lang sa nasunod. Ikagabi, imo na sa lutuan, ana, di jud ka mo hisgot sa iyang pagkahubog, iyang kwarta, di nimo paninglon og hain na, ana. Nangabuak inyong mga butang diya kay nagmaoy pagkagabi, di imo ra sang hipuson, di jud ka magyawyaw. Nya ingno na sa nimo igdayon yung tog, "Dong, I love you very much." Nya moingon dayon na ang imong bana, "Unsa man ang imo tininuod na?" Nya ka, "Ay oo, unsa may nakaon nimong buanga ka? Sa una magsigim kag yaw-yaw." Sa dili, sa pagsimba lang nako ba, nanghangyo ko sa Ginoong usbon akong naong, unya ang ako maday kasing-kasing ang usbon, nawa na maday ka diri, dong, karon gibalik tika. I love you very much. Ay, mugakos lang na imong banag, "Gwapa, gining asawa nako. Ay, awa." Oh, tanawa. Di ba? Doon na pa kay sako. Naa pa jud kay biko. Og mao na gibuhat sa Ginoo. Gisigihan ta niya ingong, "I love you. I love you. Magpakamatay ko para nimo, dugay kay tang mutuo." Sige lang gyud siya ana. Mao sa gibuhat ni Maria, ni San Jose, isip ato mga ginikanan. Sige ingong, "I love you," pag-usab na mo. Ayaw paabuta nga naa pay laing tino nga mubadlas ninyo. Ayaw paabuta nga naa pay laing linog nga mo guba ninyo. Ayaw na paabuta nga makasud pa ang yawa sa korupsyon, inhustisya sa Pilipinas nga nahugmok ang atong ekonomiya karon. Uwaw na kay tag nawong sa nawong nato ngadto sa international nga mga kanasuran. Luoy na kay ta, hununga na, usba na ang inyong kasing-kasing. Ug mao na atong pangandoy. Ug mag-usab na ning ato mga officials sa simbahan ug sa gobyerno, mga usab ang tanan. Magparayganay na ta, maghigugmaay na ta. No? Wa na ng impeachment, wa na ng flood control scam, wa na ng corruption, wa na'y mga hug sa pangpang. Wa na'y mabuak ang ulo sa pusil kay gipusil. Wa na'y patay, wa na say mata nga magsiga nga dili kaklaro. Og ngipon nga nagkagot pero way gikaon. Wa na'y drugas kay Ginoo na may sod sa atong kasing-kasing. Sige, last na lang lingi. Ang dili mo lingi, mga yawanon. Lingay mong tupad. Ingna, "Para nako," sabat nako, na "para nako, ang solusyon ni ining tanan, ang slat ra gyud." Kana! O na, wa gani ka kapalit og slat, ang imong naong kusmoron. Palit og slat, smiling kay kag naong. Ako ni palit ko ron dito og kanang balls, kanang atong gratitude and petition. Sus, nag-ilog dito. Wa na kuno. Wa na kuno stock. Nahuto, nahurot. Atong niaging mga adlaw, galisod mi og baligya karon nahurot kuno. Ah, nindota. Kamong tanang nakapalit, malipayo na mo. Tagaan na mo kalipay. Kay naa na gud mo'y sense of gratitude ang inyo sang petitions i-grant sa nas Ginoo according to His will. Pwede na mo mga matay.